mga kapaglaom. Niining unda ng adlaw sa simana, kita makiguban sa atong devotional nga ye shall receive power. Nga sa diin ang atong uluhan sa atong devotional mao ang kalipay diha sa pag-alagad sa atong kapitan. O atong teksto makita sa 1 Timoteo 6 versikulo 12. Pakigbugno diha sa maayo nga bugno labot sa pagtuo. Padayuni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini gitawag ikaw ug nga imong gihimuan sa maayo nga pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. Diha sa mainiton, matinguhaong paglihok ingon nga matinumanong mga sundalo nagatuman sa mga kamanduan sa kapitan sa atong kaluwasan. Adunay tinuod nga pagkalingaw sama sa makabot diha sa walay laing panarbaho. Ang kalinaw ni Kristo anaa sa kasing-kasing sa matinumanong sundalo. Adunay pahulay alang sa tao diha sa pagsangon sa yugo ni Kristo, sa pag-alsa sa mga lulan ni Kristo. Daw usa ka pa nagsumpaki ang pag-ingon nga walay pahulay alang sa kalag gawas ni anang makita diha sa makanunayon ug pagkamahinalarong pag-alagad sa buluhaton. Apan matuod kini, mga kaigsunan, ang kalipay moabot diha sa andam masinugtanong pag-alagad. Diin ang tanang gahom sa atong pagkatawo nagalihok diha sa malipayon, himsog, nagauyon nga lihok sa pagtuman sa mga kamanduan sa atong kapitan. Sa magdugang kadako ang katungdanan nga gitahas ngadto sa mga sundalo ni Kristo, magdugang ang pagkalipay sa kalag diha sa gugma ug pag-uyon sa manluluwas. Makaamgo ang kalag ug kagawasan diha sa pagbuhat sa kinabugatan ug labing malisod nga mga buluhaton. Apan kining pagbuhat sa buluhaton sa usa ka sundalo nagkahulugan og trabaho. Dili lang sa kanunay ang kana nga trabaho sumala sa ato unta nga gipili. Sa unahan, ang mga kalisdanan ug mga pagsulay kinahanglan pas-anon sa mga sundalo ni Jesus. Kanunay adunay pakigubat batok sa mga dautan ug hilig sa atong natural nga mga kasing-kasing. Kinahanglan dili kita mo pili sa buluhaton nga labing mauyunon nato. Kay kita mga sundalo ni Kristo, ilalom sa iyang pagpanton ug dili kita magtuon sa atong kaugalingong kalipayan. Kinahanglan makig-away kita sa gubat sa Ginoo nga maisugon. Aduna kitay mga kaaway nga pagabuntugon nga magmando sa tanan natong gahom. Ang atong kaugalingong kabubuton kinahanglan mamatay din kanato. Ang kabubuton labang ni Kristo ang kinahanglan tumanon. Ang sundalo ni Kristo kinahanglan magtuon sa paglahutay sa kalisdanan, magdumili sa kaugalingon, magpasan sa cross ug magsunod bisan diin magauna sa dalan ang kapitan. Adunay daghang butang ang buluhaton nga masulayon sa tawhanong kinaiyahan ug masakit ngadto sa unod ug sa dugo. Kini nga mga buluhaton sa pagdaog sa kaugalingon nagkinahanglan ug tininuod makanunayong pagpaningkamot diha sa pakig-away sa maayo nga away sa pagtuo, pagbaton sa bililhong mga kadaugan ug nagakupot kita sa dayon nga kinabuhi. The Youth's Instructor, December 22, 1886. Mga kaigsunan, mga kapaglaom, duyugi ko sa pag-ampo karon nga kabuntagon ug mag-ampo kita. Among langitnon ug mahigugmaon nga amahan, dako ang amuang kalipay ug kaayo nga sa diin Ginoo karon nga kabuntagon gitagaan minimog minsay amahan nga sa diin moabot man ang mga buluhaton dinhi sa kalibutan makanunayon kami Ginoo sa pagpili sa maayo makigduyog amahan makipagsukol Ginoo kung dili kini maayo alang sa amuang kaugalingon nga kalaglagan dinhi sa kalibutan. Amahan, tabangi kami nga samtang kami magapaabot sa imo ikaduhang pagpadayag, andam kami ug dili mamatay ang pagkamadasigon namo sa pagserbisyo dinha sa imong tiilan.
kani among gilauman nga madawat sa ngalan ni Jesus, among personal ug bugtong nga mangluluwas. Amen.